Sa gahe na sa inyong lugar. Nay gahe na Boss, gahe man daw ka. Gahe ka? Ano sa problema ni boss? Di, nangita kong isog ba? Ha? Nangita kong isog. Kasi kalaban mo. Wala man, pero gusto ko makakitag tao nga isog yun. Ha? Kanang gusto yun ako tinigbasay ba? Nakakuan ka, nakadala kay kuan, Gani. unsay Ay sus, mauna-una ni wako mo na. ilabot. Ha? Wako ilabot. Unsay mauna-una ni mo na ba? Abisan pa. Isog man daw ka. Anak man sila ito. Gipangutanan ako. Isog daw ka. Kasi ingon dili man ko isog. Isog daw ka. Ay, pagkawas man ka isog. Diha. Naunsa naman taong ka nanalaw man ka. Ha? Unsa may sala nako nimo? Isog gani kay. Pagkawas mo ka isog. Kisa may nag-ingon? Diha, nakaagikos mga balay-balay. Mga talawan ng mga tao diha. Ako nagpuyo ra ko diri ay kog kuan na. Basig nawala na ba yung mga apids? Basig mubalik og pangkawas ang mga apids. Ay, wako ilabot. Ipagawas mo ka isog dire. Stilaban. Boss, Ayun na. tarong pa ko. Normal ko ba? Ay kog kuan na. Kabalo man ko normal ka. Pero ipagawas mo ka isog. Kay gusto kong tinigbasay. Binali ay. Isog na yun kay ka? Oo, isog ko. Wa na'y makapugong sa kuha. Ay kog hagita, basig. Ay, sus. Tani na ba? Gawas diha ba? Gawas diha. Kay makadamay ka ng mga tindahan. Unsa may problema nimo? Ha? Boss, kuan man to ka, boss? Paano? Kuan na to ako ba? Kanang survey lang to ako Isurvey lang nako inyong lugar ba kung naka isog gyud ka. Isog gyud ka, boss. Pasaylo lang ko. At gyud isog ka dai nimo di. Uy. Isog ka dai nimo, boss. Uy. Ay, pasaylo duha na ta isog dire, ha? Duha na ta I-like niya mong reels guys, please.